Bayo untag kusog og pasero ron. Makatigom-tigom lang ko. Di man ta ko biyag bae. Kani bangkaan eh. Mao jud ning malas og kinabuhi. Di na ko mogamit nimo. Kini puti kay masaligan. Naa na po ning lugaran eh. Wa na po yung motor. Naa na po ning salot oh. Naa na po ning malas sa akong kinabuhi oh. Asa naman pud ka? Nakoy lakaw, nganong mangutana man ka? Unya, nangita kag motor. Oh, kay di na ako gusto mo sakay na bangka nimo. Isang tuyok ko pa ning lugaran eh. Way motor dere. Unya. Aw, musakay na pud ka dere. Hi, no choice. Paginay ba kay maguba ni bangka? Customer is always right. Ay pagbuot. Bunalan na kaan eh. Ha? Oh, magilom na ako. Naa na po nang bukat og ulo. Ay boss, sakay na. Di ko kay malas kay ka. Ay yung sakay kung di ka gusto mga hayang ta. Agay, ayaw lagi pamaraw ka wala nimo gipakyaw. Maginoon sa di ko mosakay. Di ka masakay boss. Magamping man ta. Di ko. Di daw nya padong dere. Musakay ni ba? Oh, asa man ka? Dire. Pagunsa man ka diha? Di ko mosakay kay mulangoy ako. Hala, langoy. Mulangoy medyo ko. Hey! Oh, ilan kayo? Kandingon! Sakay lang kami. Oh, pagdali. Bukat ta bukay ni ron. Ngano ni sakay man ka? Imo man eh. Ayaw pag-away ha, naa mo sa kumangka. Nana po ning tulo ka una no. Mabek di una ano. Tay, sakay na. Ayaw sakay kay bukat sakay mi. Nganong mo sakay man ko? Natagam na ko nimo. Ay, tay, safety na ni. Nganong nakaingon man ka? Lahi mo to bangka, tay. Kani, safety na ni. Ay oo no. Dali na tay, kay larga na taron. Last na na ha. Hi, pagdali na tay. Sige, mo sakay na lang ko. Yate, ay kinang mo sakay na panitambukan eh. Boss, sakay na. Uy, bukat sakay ha. Sakay na pod, pagamping ha. Yate, apit ng tubig ko. Ay kabalaka, kusga ni. Tuga-tuga, John. Yate, tubig na yun eh. Boss, i-adjust mo agtang boss or bukat mo dire. Kaloko ka! Eh, galasgaw ni. Naana po ko ni lugaran eh. Ay, nana po ni mga salot sa akong kinabuhi oh. Nana po na ikaw mo na malas oh. Ayaw na na ang pasakya. Malas kayo na. Saba dia, isa na kulang. Ayaw lagi. Alanganin na. Ayaw mo pagbuot, kaya kuha ni bangka. Boss, sakay na. Aw, salamat sa imong pag-invite. Mga lumos na punta. Boss, last one more chance. Safety na kini. Da! Sigurado kayo? Ayaw ko sig pangagda diha. Delikado kay ba? Boss, ako man ni bangka, di mo ni muha. Aw, ikaw bahala. Naaram din na. Da, nag-away pa oh. Boss, sakay na boss, kay hapon na. Wala po sali ka ni. Sigurado man ka nga safety ta diha. Safety lagi boss, dali na. Ang maayo kay safety na. Di na ta mga basa. Pag-amping mo ha. Di ko gusto mga disgrasya na punta. Boss, salig lang. Bantay bitaw ha. Ay naku, wa pag bangko. Malasa ni mo ay. Mas malas ka. Boss, tara na. Dali. Pag-amping ha. Okay, happy trip. Yati, nawalang bugsay. Sa problema. Nawalang bugsay, boss. Ay nabuang naman tingali ka. Unsa man ni ron? Boss, naiisa mo tulak. What? Stoy. Ikaw na lang. Di ko kumulang-mulangoy. Stoy. Ikaw na lang. Kagabay na akong kamot oh. Ikaw na lang, Dol. Ayaw, kulang ko hangin. Da! Humba pa! Boss, di na ko pwede kay tigulang na ko. Ah, maupod, maupod. Ikaw na lang. Na, ako pa driver, ako pa patulakon. Ikaw na lang, boss! Ay, nabuang na. Ako'y nanugo. Ako ra di mo sanong. Eh, kabuang ni stylan eh. Pagdali, boss. Hulat! Eh! Di pagwa ko ni sakay dire. Masuguan man di gapon ko. Dali boss, kay hapon na ba? Hilom diya. Boss, dali eh, boss, kay hapon na ba? Kabinaan ta. Oh, paghulat mo. Gahe kayo. Boss, di ni matulak kung di ka mosalom. Taysa, taysa, taysa. Nganong musalom man daw ko? Kailangan man nimo mitulakon. Ano sige reklamo boss, pagdali diha. Di ko may ngunani baka wa ko ni sakay dire. Naaram na na. Kini kini andar na. Boss, patay tulak na boss. Pasasi ba? Taysa ba ikaw tulak dire oh. Sa ko alam boss ba nga di tamalangan. Oh lagi eh. Pas pas boss. Hay, salamat. Gikapoy ko ning style ah. Boss, 100 lang mo. What? Nabuha naman tingali ka. Gilangoy na ako ninya, pabayaran ako nimo. Anak man na, boss. Kung wala nimo giwala imong bugsay, di ko mingon ani ron. Hala. Nara na bugsay, boss. Bullshit ka.